Di ko mo surrender. Ha? Ayaw na pag ginahi ba? Surrender na, karon dayon. Dili lagi ko mo surrender. Over my dead body. Ayaw na pag ginahi ba? Surrender na lang. Ako na isa di mo nga walay daw tang mahitabo nimo. Kiya mag-ulo ni mo, ikiinan di ko mo surrender. Ha? Bahala. Igay kahit ulo, surrender na lang lagi mentras mo pag maglagot imo pagmaayo. Kalagot ro niya. Bahala ka. Ha? Unsay bahala? Sure, ka, di mo surrender. Kiinan sure. Unsam tao ka mamugos magagbaw ka di ko mo surrender. Kay gay lagi ko. Agahay jud ka ha. Kung man ko tungod nimo, bantal jud ka nako. Hapit ako maglagot. Bahala rin ikutom ka, mapas mo rin ka. Ikay mapas mo. O sa pagtulo mo ko andam, o na ko andam, bahala ka diha. Bahala ka rin. At aw na tong matirang matibay ha. Ah, sige. Ha? Palang. Ang tagkin sa pas mo na to. Tos kalami. Nami as pansit. Sige ngayo. Tigaan ting ani ko surrender ka. Tuma na rin. Saman, di jud ka mo surrender. Nabusog na lang ko nimo ha. Di pa jud ka mo surrender ya. Resya, pinabusok ako pag ito. Di lagi ko mo surrender, kaya ako ni Moy. Giburot na gini mo akong pasensya. Gibuhat na gini ako ang tanang paghangyo nimo pero dili jud ka. Wala jud ko ilain choice ani. Saka ibaton. Aw, gahay jud ka ha. First pangandam kay mabalik-balik jud ang kalawasan nimo. Sawa aning granada. Granada ako no. Ah, baka. Ino, baka. Ah, bahala na. Di ka po kong surrender. Usara to po. Aw, gahay jud ka. Gusto nimo daghan. Wes, sawa aning usa ka sa akong granada. Sa kasako naman nila. Ay, surrender ako, surrender ako. Ay, O kana. Hala, gawas dati mong kitaguan. Imo kong ginuya ha. Gaminar kong hinangyo nimo. Paabot ang bagay nimong itsag usa ka sa akong granada. kuyawan mo ko itong usagon. Kara, maayo na. Good decision. Eh. Pwes karon, hala pa uli sa balay. Paglungag dito, wa ka ayo pa naha ka sige lang kag kiat-kiat. Ayaw, Kita di ba? tagon mo. Bawal